Kung pananglitan magkuyog mo sa imong mga ka barkada or pranang mga reunion nya mataymingan nga nakabsa na mo pagkaon nya 40 mo kabuok nya 7 na lang kabuok pan, malipay pa mo dili? Labaw na gitingalig 400 mo kabuok nya 7 na lang kabuok pan, malipay pa mo nya 40 na ninyong gutuma nya jutay pagyud nga sudan isda nga gagmay nga nang putput, lipay pa mo ana dili? Di na. Samot na gyud 40,000 mo kabuok nya 7 kabuok pan, malipay pa mo dili na? Si Kristo nagpasalamat sa Dios tungod sa 7 kabuok pan og sa gagmayng isda, jutay nga gagmayng isda, aron iyang ipakaon sa gutom na kaing mga tao nga hapit na gani kuyapis ka gutom nga 4,000 kabuok. Unsa may pasabot ana? Ilingay mong tupad, nakasabot ka na. Nganong nagpasalamat si Jesus ngadto sa Dios tungod sa 7 kabuok pan o jutay gagmayng isda aron iyang ipakaon sa 4,000 katao? Wa mo kasabot? Wa sad ko kasabot. Tungod sa iyang dakong gugma sa Dios. Ang gugma ni Kristo sa Ginoo why gitawag na to bag perfect, wa gyoy gamayng duda. Kita madudahon man kita. Pagkakita ni Kristo nga naay 7 kabuok pan ug jutay gagmayng isda, iya dayong gihuna-huna nga kini gihatag sa akong amahan. Gift ni, grasya ni, gikan sa akong amahan. Nya ako ning ipaambit. Wa na siya maghuna-huna og mapaigo ba o dili, kay ang iyang gugma sa amahan nga namuhatag yung grasya, way duda. Ana, mo to nga paghatag niya, ang resulta, gisigihag padaghan sa amahan. Kaya nahigugma man siya. Niya ang amahan, ang Diyos amahan, wa may limit ang iyang gahom. Iyang gisigihag hatag. Parehan ninyo ba mga ginikanan, kanang inyong anak nga masinupakon kaayo, kusog ay mo reklamo sa inyong ihatag, tagaan pa na ninyo, dili na. Sama mo, mga amang mo, di mo tingog. Di na, oy, kasabaan pa na ni mo. Ika gitagaan na kang buanga ka, magsige pa dyan ka diya kilakilat, apakon ko ng naong ni mo ron, mana dyan ka. Sama, di pa naigo. Labi na maginang imo diha, mana ka. Pero ang anak nga di gyud mo reklamo, nya kada niya kadawat, madaghan og majutay ang imong ihatag, magsigig pasalamat nimo, muparaig nimo, mudaig nimo, ganahan kay ka magsigig dugang og hatag, no? Mo na siya. Sige, lingay mong tupad. Ing na nakapasalamat kas Ginoo ang imong kilay. Ing na. Gamay ra man gina ina nakapasalamat kas Ginoo ang imong kilay o imo na nang gikis-kis. Kita minus kay tagpasalamat. Anang inana ba abi kay nipis naman ang kilay, kiskison dayon. Mura lagwa ba? Pero hinatag biyan as Ginoo. Basig dili na ka maka-appreciate ana, basin kuhaan na Ginoong kas imong imong naong. Ang Ginoo di man day ka kapasalamat sa gamay. Mao na si Kristo sa iya sang pagpanudlo ningon sad siya, ang kasaligan sa gamay, kasaligan sad sa dako nga grasya. Mao na pasalamat gyud. Mao nay the best
or one of the best expressions of love kanang pagkamapasalamaton. Kinsa dinhing asawaha nga magsigig yung pasalamat sa bana, iniguli sa bana sa inyo, taas ang kamot. Ngay usang ni isa na duha na sila. Kinsa ninyo mga asawaha nga magpasalamat sa inyong bana, iniguli nila kaadlawon gikan sa ilang kabit. Taas ang kamot. Wa na. Tanawa. Ingon ana mo kayawanon. Bana raman gyapon na. Grasya man gyapon na. Di ba? Ingka nga tumas kabit pa dir. Ay ang kanang iyang gamay nga oras, gamay nga pagtahod nimo isip asawa nga niuli siya bisag tulo siya kaadlaw dito sa kabit, igo na ng pasalamatan. Uy, kasadi na gyud mo uli. Di ba? Di ka ka-appreciate anang gamayng oras niya nga gihatag nimo, niya motog siya kadiyot sa inyo, niya maligo o man balik na sa kabit. May na lang na nakatog og kadiyot. Di mo ka-appreciate ana. Tuan na. Mao na minus sa kay mog pinalitan og slot. Ngano man magsige magkwenta. Sige tagpalit og slot, di pa mangita iyuhonong balay, di pa mangita palitonong sakyanan, di pa mangita bera ng utang. Gasig kwenta ana. Pero ang tinud-anay baya, ang pagpalit og slot dinhi sa simbahan maunay makatabang aron ang imong relasyon sa Ginoo mas mulambo kaysa magsigi kag invest og kwarta layo sa Ginoo, silutan kas Ginoo. Muna nahitabo ni Jeroboam diri sa unang pagbasa. Ing siya ay na mo pangadto sa Jerusalem, usik-usik sa inyong oras didto, adto pa mo muhog, kolekta, adto pa mo didto muhalad sa inyong mga baka. Maghimo na lang ko diri mga baka, mga altar, diri na lang mo. Sukuas Ginoo, gisilutan si Jeroboam mo nilingay mong tupad. Inagusto kan silutan. Inyo ba kung totoo kag hait kayo? Ako ra ganin ang gi-explain ang atong gibasa. Pero salamat ha nga doon natay mga igsuon nga naningkamot gyud pagpakita sa ilang gugma na malit gyud slots. Ang atong special slot nga Healing Joy of Santo Niño HJSN gitiwas man to natog baligya ni sumad naman ni karon ang atong activity na natay halin nga 24,873 ka slots, 127 slots na lang ang nahibilin. Pagpak. Mahurot na gini karong adlaw. So din ata ni mamaligya ugma. So ugma ato na lang yang isulti og pilagi atong tanang halin. Hurot naman ni karon. Nya ang ato sang 50 slot challenge nakadawat sa tag 203 ka 50 slot challenge sa atong Healing Joy of Santo Niño. Nindota na. Nya sunod ang atong SBF dag kaning atong paras kumbinto kaninoon daghan-daghan pagitanig palitonon pero pasalamat kita sa Ginoo niabot na og 10,302 ang atong halin na apay 49,698 ka slots na available. Pagpakan niya po nato. Salamat kayo. Nya usbo nako pagpahibalo nga open ang atong DSAP katong Divine Salvation and Prosperity katong atong investment slot nga 500,000 pesos nya tag 25% per annum nga interest rate. Ato ning gi-open pagbalik. Una, daghan ang nihangyo na pwede pa bag mo invest sila para sa ato dihang himuonon nga kulumbari. Nakadawat na tag 160 ka slots. Unya napamay nihangyo, so ni-open ta pagbalik, pwede na mo invest. Pero ang ato rang dawaton dili nang saad-saad. Ang atong dawaton ang inyo yung investment. So nanatay
sa pag-open nato na anay usa kaslat nga ni additional og invest. Pakpakan pod nato. Salamat kayo. Makatabang man na kay daghan pamantag gastuanan sa atong pag-process aning atong kulumbari. Daghan kayo mga requirements, daghan pa kay bayronon. Nya mao na nga muagi kita na tanan aron mapakita nato ang atong gugma sa pag-alagad o gugma sa atong mga authority dinhis kalibutan. Ato ginang agion tanan. Nya mao na atong i-invest. Bulahan kadtong mapasalamaton kay mahimo sad silang manggihatagon ug mahigugmaon. Si Santa Scholastica naa ni siya'y motto nga nag-ingon, he who loves more can do more. Kinsa siyang nahigugma og dako makabuhat sa dagko. Nakasabot mo ana? Wa mo kasabot. Kung dako taggugmas Ginoo, dagko sa tagmabuhat. Muna si Kristo kay nahigugma magmaayo sa amahan, dako kay siyang nabuhat. Kaya niya ang tubig himuong bino, ang 7 kapan makapakaon og 40,000 katao, masubraan pag 7 ka bukag. Ang patay pwede niyang buhion, ang mga masakiton usar lang kahikap, maayo ang mga giyawaan, mga wa ang yawa tungod sa iyang dakong gugmas Ginoo. Si Santa Scholastica nag-istorya ni siya ang iyang maguwang si San Benedicto dito kilid kay silingan naman ni silang monasteryo. Dito sila nag-istorya sa boundary outside sa monasteryo ni gipuy-an ni Saint Benedict. Istorya sila maayo the whole day, sharing sila about life, about God. Pagkagabi na, humagpanihapon, ingon na ang iyang igsoon si Saint Benedict, muuli na ko sa akong house dito sulod. Ingon sad si Santa Scholastica, ayaw sag uli, gusto ko mag-istorya tahangtod sa buntag. Ingon, nayabag ka diha, ayaw ana, muuli ko kay dili maayo sa mga monghi o mongha nga magsigig mabuntagan outside sa monasteryo. Pagtubag ani ni Saint Benedict kuno, ning ubo sa lamisa si Santa Scholastica og nagampo sa Ginoo. Nya pagyanghag sa iyang ulo, mi dugdog, mi kilat ug miuwan porting kusuga nga way usa nilang makabiya sa lugar. Nya ningon dayon Santa Scholastica, sige, uli na. Ingon dayon si Saint Benedict, pasayloon takas Ginoo aning imong pagka stubborn. Siya dili man ko stubborn, mas nahigugma lang ko sa Ginoo kay kanimo. Mo nang nakahimo ko ani, ikaw wa man ka mosugot sa kung hangyo, ang Ginoo ni sugot man pundo diha kay magstorya takotob sa buntag kay mao nay pagbuot sa Ginoo. Mao to napugos si Saint Benedict, nagsigi sila istoryahan ay parte Ginoo hangtod pagkabuntag. Nya mga 3 days after, nakita ni Saint Benedict gikan sa monasteryo sa iyang igsuon nga misaka ang iyang kalag ngadto sa langit nga malipayon. Nindot no. Tanawa, di ba kamong naminaw sa kungwali nga taas-taas, pwede na mo mamatay. Kamong gaduka-duka, kaya di na mo ganahan maminaw, peligro mong maimpierno. Nya pun pagina, kamong naminaw suwali, o nya nalipay, o nya mo palit og slat, pwede na gyud mong malangit, or adto na gyud mo sa langit. Kamong gasigi dihag bungol-bungol, na miligro mo, kay wa mo mahigog magmaayo. Nya kining pare, asa man ipadong, sige baligyang slat. Secret.